Guys, welcome na sab sa ato ang mga motivational story o gitawag na itong mga sambingay sa Bisaya. So, adunay panultihon guys, kini atong sambingay karon atong gipahaom sa maong panultihon nga ang kadako sa Ginoo nagdepende kini kung unsa ka kaduol sa Ginoo. Guys, para masabtan nato ang atong sambingay karon, inaani ang senaryo sa maong nga sambingay. Istorya kini guys sa usa ka bata nga nangutana sa iyang amahan kung unsa gyud kadako ang Ginoo. Sa kaadlaw niya na miyon ang bata sa amahan nga, "Pa, unsa jud kadako ang Ginoo?" So ang amahan wala mo ditso og tubag sa bata kundi gidala niya ang bata sa gawas sa iyang panimalay ug iyang gipatan-aw ang eroplano. Gingnan niya ang anak, "Dong, para matubag nako ang imong pangutana, dalon ti ka sa gawas ug tanawa ang eroplano sa ibabaw." So niyo ang bata, gamay ra gyud ang Ginoo pa, kay gamay ra man ang eroplano. Sa kataod-taod iyon ang amahan. Dili pa ta diha kutob. Gidala sa amahan ang bata dito sa airport nga tugdunanan sa eroplano ug miingon ang amahan, "Dong, mao na ang ato ang nakita kaganina nga eroplano." So niyo ang bata nga, "Dako di ay pa? Ganina gamay man. Dako day kaayo ang Ginoo." So niyon ang amahan, "Dong, yun ani ang akong tubag sa imong pangutana. Ang kadako sa Ginoo nagdepende na kung unsa ka kaduol sa Ginoo." So guys, dinhi lang ta mo kutob sa ato ang sambingay. Yun ani ang senaryo karon sa ato ang sambingay. Kini adunay katinuoran kini sa atong kinabuhi. Ang lesson nga makuha niini nga ang kadako sa Ginoo tinuod gayud nga nagdepende kini kung unsa ka kasuod sa Ginoo ug unsa ka kaduol sa Ginoo. Sama sa mga sambingay nga sadyang galupad pang eroplano, layo pa kaayo, gamay kay tan-awon sa bata, pero sadyang nitugdo na sa airport ang eroplano, dako kaayo ang maong eroplano tungod sa distansya nila nga duol ang bata sa eroplano. So inana usab sa atong kinabuhing Kristohanon, daghang mga tawo nga gamay na lamang nilag bili ang Pangginoo tungod kay nagpaila kana nga halayo ang ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Mahimo gyud nga dakog bili ug bililhon kay nato ang Pangginoo kung kita nahimong suod sa Ginoo. Ang kadako sa Ginoo nagdepende na sa kung unsa kita kasuod diha sa Ginoo. Matud pa sa Isaiah chapter 66 verse 1. Isaiah 66 verse 1, "Kini ang giingon sa Ginoo, ang langit mo'y akong trono ug ang yuta mo'y akong tumbanan. Busa unsaon man ninyo pagbuhat og balay alang kanako ug unsa mang dapita ang inyong ikahatag kanako aron himuon kong kapahulayan. Ako'y nagbuhat sa tanang butang," nag-ingon ang Ginoo. Diba? So kung imong tanawon dinhi igsoon, daghan kay mga Bible character nga nahimong dako kay bili nila ang Ginoo o kana bitaw mas gitagaan nila dako kayong importansya ang Ginoo. Sama nilang Noah, nilang Abraham, nilang Joseph, nilang Daniel, nilang Job, silang David. Kani sila mga tawhana nahimong dako kay nila dili ang Ginoo tungod kay kini mga tawhana nahimong suod sa Ginoo. So muna igsuon sa atong kinabuhi, kung na-feel nato nga gamay na kayog bili nato ang Pangginoo, but pasabot niya na ang atong kasing-kasing nagakalayo, nagakadistansya kita sa Ginoo. Kay mahimo man nga dako natog bili ang Pangginoo kung nahimo nga suod ta sa Ginoo, kung duol ta sa Ginoo. Munang dili nato makumpara sa uban ang atong kinabuhi, kay dili man tanan parihog response sa ato ang kinabuhi diha sa pagtawag sa Ginoo. Dunay mga taong gitawag sa Ginoo nga from the start nakigsuod sila sa Ginoo, naduol sila sa Ginoo, pero niabot sa point nga nagkalayo ra gyud sila sa Ginoo. So nahimong wala na bili nila ang Pangginoo, mas dako na lagbili ang mga butang ning kalibutana, ug mas gamay na lang kayo nilag bili ug ang mga butang mas nilabaw pa sa ilang paghigugma kaysa ilang gugma diha sa Ginoo. So guys, kung usa ka karon ka Kristohanon nga na feel nimo nga mas labaw na ang ubang mga butang kaysa Ginoo, nagpasabot ka na nga aduna kitay pagkadistansya sa Ginoo. So ang atong buhaton para
mahatagan natog dakong bili ang Panginoon, mahatagan natog dako kayong importansya ang pulong sa Ginoo o kabililhon sa Ginoo. So atong buhaton is makigsuod kita sa Ginoo, gudool kita sa Ginoo o iampo nato nga mabalik ang atong kanhi nga Kristohanon nga diin suod ta sa Ginoo. Kay diha argod nga point nga mahatagan natog dako kayong bili kung kita duol na sa Ginoo. Sama sa mong sambingay, sadyang may distansya ang bata, nakayon siyang gamay gyud ang Ginoo, pero sadyang naduol siya sa gitugdunan sa eroplano, nakayon siya nga dako jud ay. So usa ta guys makaingon nga dako kayo dili ang Ginoo sadyang suod na gyud ta diha sa Ginoo. Guys, dinil ta kutos mong sambingay. Kung na-bless ka nimong sambingay, paki-comment lang, and be sure guys nga nakasubscribe ka kay daghan patang coming nga mga sambingay para ma-notify ka. O if you have time guys, daghan na kay ito mga na-upload nga mga sambingay about sa Kristohanon. So paki-scroll up lang, pili lang sa atong mga video, mga topical nga mga sambingay about sa Kristohanon. Guys, kita-kita na punta next video. Glory to God, iya ang tanan dungog o kahimayaan. God bless.